Busa mga kaigsunan, itong balikon mga kaigsunan sa pagpahayag. Kaya parang putol-putol itong FB yung kison, pero sa DYER, Island Mipin, diretso ni whole video sa pag-live ikan kanina. So atong mga ipang-rate ang mga bantos, Rolando Plaza, Julio Caminero, Gregorio Locos, Ezekiel, idil ang laro sa si Juan. Kining Julius Pao, Brad Jerome Casti. Sila ko si yung ba na itong mga kaigsunan nga Jubi Sili. Marilo sir na mga kaigsunan. Unya, atong ipahayag nga if any pope, future pope, teaches heresy, do not follow him. Kung maabot nga Santo Papa, manudlo og sayop, ayaw sunda ang Santo Papa. Pero bugata, kinsay nagingon, Pope Pius IX, nga usapod ka sa Santo Papa nga nasantos na. Pero klaruha, mga kaigsunan, nga kung ano na niya kamo, pare na mo, ubos mo ranggo, di mo obispo. Naningon ko si Pope Pius IX na Santos, if any future Pope teaches heresy, do not follow him. Pero bugata, niya ka nang gadahit, literal, nundlo mo na sa'yo, kaya isumpaki, man God is eternal, fundamental, sa Catholic Dogma, page 36. Klaro man na, mga kaigsunan. Niya, si Father Darwin, with due respect, Father Franz Villegas, Father Abe, Father Greg Mendez. Kanyang baruganan, divine person dahil literal man. Niya, usak ka sa Dubapa na Santos na, Pope Pius IX ingon, if any future Pope teaches heresy, do not follow him. Samo ta, pare mo, di, sa Dubapa, di ganito yung pasunog na manudlo sa sayo. Kinsa may heresy ang gaday literal. Cardinal Vidal may ningon. Nga si Cardinal, aning Cardinal Vidal ningon, adto mingon nga namatay ang mga Diyos, dungan siya pagkatao, irehis manan ako. Klaro kayo. Pero bugata mga kaigsoon, Brad Imani Pinado, Brad na putol-putol karon, Brad Iliong Responde, Brad Juan Basiones, Brigido Ornisa, Brad Lapi Boy, Lapi, o kuban pa mga kaigsunan nga, o gatong ikuan napamatay 6 minutes. Kaya nindot yaning herbal angel oil ni Brad George Repel. O Jubi Silem, siya ako nihatod mo niyang gabi, magabiyaan ta sa barilan. Sa kaning inhaler ni. Nindot kayo. Makatulog ang di kakatulog. Pero pwede ni mainom mo ni haplas ng mainom. So man mga kaigsunan. O niya, sa akong balikon mga kaigsunan nga si Father Greg Mendez, akong ipahayag ka ganina. Si Bradshaw ko nun nasayop sa katinawan dos Mother of God figurative. So akong ipahayag di sa fundamental sa Catholic Dogma, ito nag-iskutan kanina, nga si Virgin Maria, Virgin Mary, she is not the mother of the divinity. Nga naman, the divinity is already existed before Mary. Dili sa matawag inahan sa divinity. So, matawag siya, Mother of God. Suma sa dugma itong basahan mga kaigsunan, kay dugma is a valid teaching of the church. Yes, kita mga sitbigadan literal, so pakiro ta dugma, delikado ta, mga kaigsunan, matud pa ni Bishop Dr. Ludigot. So manay usa sa mga punto atong kanon niya, murag ato na itong napataltag rin na wala niya sa mabidyo eh. Ingon rin sa page 197, the fathers teaches that the Mary is truly the mother of God, not explicitly but implicitly. Manay hanay gan implicit, dili explicit. Pero wa mo gamit og literal o figurative ang inahan sa Dios. So muna nga niya sa Catechism of the Catholic Church number 47, the Church teaches that there is one true God. Niya sa dugma page 32, there is only one true God, page 32-33 sa dugma. Unya, ang Biblia sa 1 Tesalonica 1:9, ang matuod nga Dios dili mamatay, buhi na. Sa to pagkamo nga nagtudlo nga namatay ang Dios, ang inyong Dios dili na tinuod. E usar may Dios. Suma sa Catechism of the Catholic Church number 47. Klaro ana? Nya sa balang kalas sulatan Santiago 2:19, usaray Diyos.
nasa og sa daghang kayo episo 4:5. So nini puntuha mga kaigsunan nga kanang ilang mga ingon sila nga nanghambog na imo iwadi mato ang Padre Greg Vines hambog ko manghambog. Nangutana na ko ng pader sa isyo ko mo sumpak sa pagkapare katong danan man ang balaan. Nangutana ko kay imo man yung proper sa divine person. The divine person died literal asa makita pader sa dugma. Kung nabintaw sa pagkatulog dugma niya CCC balang kasulatan Our Catholic Faith Manual Religion. Sumpaki mo sa mga obispo. Muna mga obispo, wag yun maingon nga namatay ang Diyos. Bishop Moro, Bishop Dr. Ludwig Ott, Cardinal Vidal, Catechism of the Catholic Church, Magisterium, John Paul Lisican ko ni, with the College of the Cardinal, College of the Cardinals, Bishop, tiligana, nas kulong sa Diyos ba? Ang kulong sa Diyos labaw ng Magisterium, number 36 sa Catechism of the Catholic Church, linamdagan pa ni Biblia, 135, 136 sa CCC. Muna, tinaw klaro kay mag-iksunan nga ang kamatuoran nagpabilin, God is always alive, died in His human nature. Muna, correct statement. Dili ng gaday literal, nga dili ng official doctrine. Why mga obispo ni pahayag na? Why bisag sa obispo nilaban na? Kana ang papel ninyo nga, pare na ni pirma. Di na nga madawat mo bisyo. Muna nga, tapusan ingon ta nga, si Natay Lakbitan po nga, mingon sila nga, kining rosary, obligasyon, dili na obligasyon. Dibosyon na ng rosary. Dili na mandatory di compulsory. Maro ng misa di galyo ba? Kung ta magdibosyon, okay na siya. Kaya wak tayo supak na kay matod pa ni Popayos 23rd, encyclical letter nga matod ba sa Our Catholic Faith Manual Religion by Bishop Moro nga powerful prayer. For the central sacrament of the church, the highest form of prayer, pinagtaas nga pag-ampo, nga pagsimba, matod ba Salmo 26:4 ang Holy Eucharist. So kung magatubang ka ni Birhen larawan, isang di ka magbibitong rosaryuhan, mangyo ka sa larawanan, okay na siya. Mag-unsam na sige rosary, sa magbuntag ang rosary, niya, unsa may meaning sa rosary sa 971, 972, dibosyon naman na siya. So dibosyon nga rin, ang bunga sa dibosyon, nga mahimo kang buutan o matarong, niya sige rosary, wak ka mausap, wak kay kusaban, nanudlo kang divine person dahil literal, gada literal. Ningon si San Pablo sa Galacia 1, sa isutso, bisag anghel pa nananaw gikan sa langit, waris sa Cebu City, magtudlo o gaday literal, divine person dahil literal, ipatunglo sa Diyos. Perti bukata na mag-iiksunan, na manudlo kag sayo, kay matod pa ni sa Santos nga, Pope Pius IX, if any future Pope teaches heresy, do not follow him. Ayaw sunda na. Santo papahana. Manandulo na sa'yo. Mao na nga, pare, padayon mo na. Mana nga kita, mga kikson, di ta hingpit, di ta perfecto. Ang Diyos may hingpit, perfecto, Mateo 5:48. Nga, Catechism of the Catholic Church, ingon sa, ang Diyos ay hingpit yun, o ang fundamental sa Catholic dogma. So, kanang perfecto, referidor na sa Diyos. Naibinin Biblia, Mateo 5:48. Bonum ex integra causa, malum ex hukum kinipikto. Ang Diyos may hingpit, na way sami mga kiksunan. Yung sa kababaeng guwapa, sira, Brad Melky Giling, Grace, nga guwapang babae, na naimuta sa mata, dili sa perfect, kaya na may diferensya. So ang Ginoo, perfecto siya, way sami. Nya, mga balaan, mga santos, mo parehas Ginoo, ubos yun ang santos, di kayo malabaw kay, mao man na ang agda sa panudlo sa simbahan Katoliko Romano. So muna yung sa mga punto, mga kingsunan nga, kini nga tuwa, wa may umusukol sa pare, wa ta mosunod sa panudlo nga sayo, mga kingsunan. Kaya yung mismo ang Santo Papa, do not follow him. If, ako malikong yapon, if any future Pope Papa, dili future Pope. 5. Ipabaptize persons deliberately denies of that dogma, properly is guilty of sin of heresy, and automatically subject for excommunication. So, dili ito sumusunod na mga sayop nga panudlo. O niya, si Justo binitawag ng hibaw sa nagprograma na wata masukol pare nga mo gina mga kaigsunan kay ang pare ato ng tahuron Sirac City 29 kama 21 mga kaigsunan niya Santo Papa na ito dili sundon gani magto pa sa usa ka santos ya mo na nga kita
early discussion why tubag na sa gipahayag sa ubang pare nga kuan mga igsunan. Aritas Dios nga buhi. Kay di mo ningon ng erase me naday sayop nga nanulo God isuloy sa life. Asa mabasa sa lugma na sa CCC libro niyo. Katikisiman sulod trend. Mo na nga ini paubos sa humility is the way of salvation. Tungod sa garbo, mapukan ang tao, mga kaigsunan. Ano mo na nga kita, tao raman ta, masipyata, ang Diyos may hingpit. Mo na nga, magpadayon ta nga, pag-alagad, pagmantala sa pulong sa Diyos. Pero kinahanglan nga, naay otoridad po, kay kanang suma sa Ebanghelyo ni Jibol, nga, kung sa pagpamati. Ricky Empleo ang usa sa stitching man, pero kapit na tamahuman ba, Ricky Empleo kay, pero dili sa DYR Island FM, kumplito ni video diri. Pero mong gi-recognize. Nambral Lagural, Jubilon, Pastorel. Kuban pa nga, ito mga kaigsunan. Yan, update sa panahon. Salamat iyo, mga kaigsunan, sa season manager, si David Wilson, Aguar. Roger Simapranca, ang tigatig Yumala niya. Baliko ng condolence niya, pre-forwarded si mong igsoon nga atiliwa na. Niya, manang kinabuhi namgo sa Biblia nga, Huggot 20, Huggot 20 nga, buhay pa sa bunta, buhay pa sa ito, gabi patay na. You never know what is going to happen next. Ecclesiastes 6:14. Matod pa ni St. Philip Neri, think of yourself that every day is your last. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Salamat ang Ginoo sa higayon na imong gihatag. Gikan kanihan to limang orasan, way kakulen, way katalagman. Kinita na namong gipangay pinagi sa ngalan ni Kristo, uban sa panambang ni Birhen Maria ni San Roque, o sa tanang anghelo mga santo sa langit. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Brad Arturo diya sa e-bike driver si Brad Suarez. God bless to everyone. Hangtod na lang ugma o sa samang istasyon o oras bilang hapon sa Tiwa 92.7 Island Radio basta FM Island Radio inyong kapatungkap si Pagkita Komentarista Hain o Pagkibipong o si Komentarista